lami ay kaumangga ay. Nabitin ko gahapon na. Pati tatong dagkua akong nakuha. Mabilin punuan ki naabot ang tag-iya. Hapit ko masakpi. Kaon yung prutas ron eh. Sa kayo mas maayo ang prutas da. Ay, ito. Naam na ito'y atis dito sa silingan. Mahal man kayo. Kay mahal kayong prutas sa merkado. Mas maayo ning mangawat. Kayo di ta makagasto. Hinay mo. Tiguan na sa tang tag-iya. Sus, pagkagukod eh. Oh no. Ayay. Naghupo-hupo na eh. Karon ka. Hindi ko kuwatan eh. Naigplano nito ka na dahil. Oh no. Sus. Pagka-jackpot. Huwag tag-iya. Busog di ko na ron. Yes. Di maabot na. Yan naman gusto tag-iya. Sus pastin. Oh no. Sus kalami ane. Dami kini ipulutan. Kahia po ne. Wala nang sabihin leaders tag-iya kutsilyo. Ayay. Grabe. Kawatan ba ya? Mo lagi gihang tanong mo. Pagkaswerte ni Vincent. Taghana na daan. Ang tanong nako ngatis sige tagtanga. Ha! Tigas. Pulis! Ha! Ako. Ta. Kinakaw ni dagang mo anga ka. Nagtanong di mo dagko ngayon. Sus, sa butay. Saktan pa na ako lagi. Pingkulang ko itong tiil ka mo. Tato, pero tagam. Usap niya, balik niya. May kao nung kakao yung si bunga. May atis. Hindi ikaw atis. Kini bunga. Problema kay dis ko kabot. Paita sa ning tutot kita kay pagkatao mata nga uwan ng init di nasaot. Diba kay sila sila. Nanay si tatay sa doy king pagkatao mo ko puting mabuah. Mura katas ang gungal. Awan lisod lang takabot aning bunga sa atis sig bubo ra. Uy! Jackpot! Naay na larag. Makakaon yung potot. Oh my God. Sa kaitasaan. Ay! Ako nga ang bangko re. Sa tagiyan yung nalulutan. Kalabuya. Wow! Pagkahinuga. Lata pa sa akong hitsora. 40 kinitang isa. Mama! Salamat. Thank you, Lord. Wow! The best! Ay! Di alam na yung kadring ni Mala. Kagluto ko gukod ni mo ganyan. Karoon nalari ka diha day. Ano mo? Asa man ka nga? Kamu, kang sige na panguha niya ko ang ate sa mo kinugunsad. Gikan pagkagamay nga tanom anak pagkisok sa liso hangtod pila ka buwag ang pila ka tuig mo paabot niya karon kamoy mo popo sama mo. Oh my Kung God. nabilin ako pinupo, mas natagak raman ni diya. Mas natagabilin ako, ginuha yung gibiling din eh. Kay, hinog na kayo, ikaon lang ko. Sige na gusto nalupo ko gukot ni mo imo gilipot rin ko mo gibalik ni mo lang. Sige, gukod din nga. Gukot ni mo. Di man na ko kabot na mo, so, isang taon ko. Ayaw, tapos kaon ako mo. Oh my God. Sus. Ako atong balik ko ng atis. Uy, sayang ka to. Pati kapuyan akong pamukpo ato. Daghan kayong som. Latang po dyan ka ito. Dating lami ato. Tambal ba ito sa mga buyag-buyag. Oh, mga mo siguro ito. Ang tag-iya. Nasakpan ang usa. Sa luya. Sir, ka na, sir! Sir, dili lagi sa ako kawatan, sir. Kacang puli ka, sir. Kawatan na. Kini ko. Utang nga ni pati ko utang nga ni. Mo na din Semua sa kong binuko.
Dikit ko dre. Kini mo ko tanan lagi sabi. Sinap tanong kani mga tawana. Oh, asa dalon tanis barangay. Tawatan kay mo ni si panguha sa kung pinupo. Nangmuwak na ko dyan. Ikaw mo ni malaka. Ikaw gani tikawan yung ko ni sel mo ni gigo ko. Ikaw yung nangawat, ikaw yung nangawat eh. Antun ako na among ko. Ang kong gawatan. Di mo niyo, paano talayin mo?